Hello mga kasuginlan, maayong buntag sa tanan. Kumusta? Nining taknaa sa kabuntagon, padayon kita nga magatuon ug magatuki sa pulong sa Ginoo. Atoa nga hisgutan ug tukion kining usa ka pangutana. Unsay kasagaran mahitabo kung ginatulirit sa simbahan ang sala? Mga kasuginlan, kung ang simbahan magsugod na gani og tolerit sa sala, naagyoy seryosong mga resulta. Dili lang sa espirituhanon, kundi pati sa kinabuhi sa church mismo. So unsa man ang mahitabo? Una, mahugawan ang pagkabalaan sa simbahan. Ang simbahan gitawag nga balaan nga lawas ni Kristo. Unang Pedro 1, versikulo 15 ngadto na sa 16. So kung ginatolerate ang sala, mawala ang kahadlok sa Dios. O mahimong normal na lang ang pagpakasala. Ang grasya mahimong hinuon o pasangil sa sala o dili gahom sa pagbag-o sa kinabuhi. Ingon ang pulong sa Ginoo, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Ikaduha, mahuyang ang testimonya sa simbahan diri sa kalibutan. Ang simbahan dapat kahayag ug asin sa kalibutan. Ingon pa ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 13 ngadto na sa 16. Kung pareho ra sa kalibutan ang kinabuhi sa mga membro, wala na'y kalainan, wala na po'y impact. Ang mga dili pa mutuo mahimong muingon, kung ing-ana raman di ay, nganuman nga musimba pa ko, o nganuman nga musunod pa ko ni ana nga grupo. Ikatulo, mahugno ang disiplina sa simbahan. Mateo 18 versikulo 15 ngadto na sa 17. Kung itolerate ang sala, dili na ikurik ang sayop, ang uban membro mainganyo nga musunod, nga muhimo og sala. So ang sala mukaylap sama sa libadura. Unang Korinto 5:6. Ikaupat, mahimo nga ang mga tinuod na Kristohanon maluya kung ang sala ginatolerate. Ang mga seryoso sa pag-alagad masakitan ug ma-discourage, ang uban mahimong mubiya sa simbahan. Mahulog ang focus gikan sa pagpasidungog sa Dios ngadto sa pagpalipay sa tao. Ikalima, ang Dios mismo magdisiplina sa simbahan. Kay kung dili mo disiplina ang simbahan, ang Dios mismo ang magbuhat niini. Hebrehanon 12:6, kay kinsa tong gihigugma sa Dios iha gayod nakastiguhon. Ang disiplina unya mga kasuginlan nga buhaton sa Ginoo, resulta kini sa pagkabahin-bahin, pagkawala sa panalangin, paghinay-hinay sa pagtubo, ug masinati ang espirituhanong kaugah diha sa pag-alagad sa Ginoo. Ikaunom, masayop ang pagsabot sa grasya. Tinuod nga dili ang maayong buhat o binuhatan ang makaluwas sa tao, pero ang tinuod usab nga naluwas magpakita og kausaban diha sa iyang kinabuhi. Kung ginatolerate niya ang sala, mahimong mutuo ang mga tao nga okay raman di ay magpadayon sa pagpakasala kay grasya man. Roma kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto na sa 2. Kanalang og dagang salamat sa inyong padayon sa pagsuporta mga kasuginlan. God bless sa tanan. Dalaygon ang Dios.